Sa sinugdanan pa lang sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, iya na ginang gihimong tema nga matapos gyud ang tanan. Kining mga nindot nga atong nakita, way usa ka bato nga magpabilin sa iyang nahimutangan. Unsay tan-aw ninyo sa ato rong simbahan, nindot o bati? Mabungkag ra gid ni. Moabot ra gyud panahon nga mawa ning tanan. Lingiya imong tupad. Nindot og naong o bati? Nindot? Malata ra gid na. Wa gyoy mahibilin ana bisag usa ka buok pilok, bisag usa ka buok buhok, mga tangtang gid na tanan. Oh. Tuod ay kag magpabili na, bisag unsaon nimog inom og tambal, bisag unsaon pa nimog pamintin kunuhay anay imong lawas, hala exercise gyud, mawa ra gid na sa madugay sa madali. Ug mao sad nay mahitabo sa kalibutan. Na karon ang pangutana, mahadlok ba ka o dili? Kinsa dinhi ang nahadlok nga matapos? Taas ang kamot. Nahadlok ba nga matapos? Taas ang kamot. Eh, istoryahe. Ay, kinsa dinhi ang gusto nga masakit og cancer stage 4? Taas ang kamot. Oo, wa man lagi ni isa. Unya, mga ingon ana ta ka mga bakakon. Sa tinud-anay, di ka mo isa sa imong kamot kay nahadlok. Og kining kahadlok mao ni ang dakong babag nga dili ta kamaong moatubang sa kamatuoran. Mao nang purting daghanang bakakon karon. Gilingya imong tupad. Ingna bakakon sa ka. Ingna ba? Ingna bakakon ka. Oh, nawa sad mo lingi. Mao na nga si Kristo naingon siya dire, matapos gining tanan. Inig-abot nas mga sinyalis or mga signs nga hapit na matapos, sama aning gubat, gutom, kamatay, linog, away, pagkabahin-bahin, mga sanay nga nana kana mga signs nga makahadlok nga mga signs, moabot na gyud ni sila. Matud pang Kristo, ayaw mo kahadlok. Ayaw mo karatol. Relax lang. Nya unsaon man aron di ta mahadlok? Mo focus kita sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Kana ra gyud. Kanang inig-ingos Ginoo, kung tamparuson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Tumana na. Di ba inig-abot sa kagubot, mag-away na ning atong katawhan, moabot yung panahon dunay mo tamparos nimo, moingon dayon ka, "Okay ra, nangandam na ko ani." O, di ba? Oh, pareha karon hitabuan ang ato diha ro mga government officials, naa naman sila yung mga gitawag og away diha. Tinamparusay naman na sila diha. Words lang o sa ilang gigamit. Mga ana magtamparusay og aktual. Pinatyanay naman na sila diha. Ah, sige, nagpinatyanay pero words pa lang. Words pa ba? Patay kuno sila. Unsa may buhaton nato? Ah, mangandam na tandaan. Giingna nagutas Ginoo. Sana? Pasaylua ang nakasala og kapitoan kapito. Kung dunay tao nga mudaot nimo, basli siyag pagampo. Oh, di ba? Naa pa juy giingon, "Conquer evil by doing good." Oh, di kung kita usa ta ka Kristiyano, usa ka magtotoo, di na ta maratol anay. Kana bitang reportan ko, "Pader, gi-bash ka sa social media, na ay daghang ning kuan nimo, ning saway sa imong giwali." Ah, moingon ra sad ko nga, "Bulahan kamong mga gilibak, gidaot o gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan." Di ba ningon man si Kristo? Naa man na sa 8 Beatitudes. Paglipay kamo kay dako ang inyong ganti didto sa langit. Kay kani akong giwali dinhi. Naningkamot man gyud ko nga ang kabubut-os Ginoo mo'y akong iwali. Nya na man gyud masakitan. Kristo gani nga perfect itong iyang pamaagis pagwali kay wa gito siya isa gilansang magani sa cross. Kani bang nagwali karon nga porting daghanang saa ni, di ba? Lain na sang lingi si mong tupad. Ang di mo lingi, iya siyawa. Ingna, okay ra kag dauton. Ingna kano ba? Okay ra kag dauton. Wala. Di kay ka okay, patay ka diha. Daghan na to gusto gyud nga daygon. Daghan na to gusto gyud dili masakit. Gusto gyud nga way kasakit. Gusto gyud nga dili mamatay. Mga sayop ni siya nga mga panghuna-huna mo nang giandam tas Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, gibutang diri nga naa gid isuguon nga mga anghel ang Ginoo aron tapuson ang kalibutan, galabon, anihon. Pero dunay duha ka klase sa butanganan inig-ani. Dunay kalayo nga adto dito iiksa ang mga way kapuslanan, ang mga sagbot. Nya duna say kamalig nga adto tigomon ang mga uhay sa trigo, ang mga mabungahon ba. Karon bitaw sa kagubot sa atong kalibutan, kanunay gid silang magsigig hisgot aning balaod. Balaod ba? Mao na nga og di ka makontento aning balaora, mangita kag laing balaod. Importante kaayo ang balaod. Pero ang labaw sa tanan mao gyud ang divine law, ang balaod Dios Ginoo. Kana gyud magsige tag himog mga balaod dinis ubos, makatabang gid na siya. Pero kinahanglan gyud nga balaod sa Ginoo. Mo nang ako lipay kay ko bisag gamay ra jud kay kog nahibaw-an aning atong Philippine Constitution. Unsa man atong existing Philippine Constitution? 1987, no? 1987 Constitution. Unsa gito nay starting line sa atong preamble? "We the sovereign," sunod. Mas gamay pa man imong nahibaw-an. Ako sukad pa gyud ko sa una, pag kabati na ko ana, di gina nako kalimtan kay mga Katoliko man gud tagod. Nya ang atong nasod Katoliko man kayo ni or Kristiyano man kayo ni, mga 80-85% Christians man gining atong kuan nasod. So far, ambot ka karon o baka malusnog maayo. Gibutang gina diha, "imploring the aid of the Almighty God or divine providence." Ako pasalamat kay ko ana kay nanukad yun ang atong Philippine Constitution, "imploring the aid of the divine God" or "imploring the aid of Almighty God." Kanindot gyud ana kung ato lang gyud na siyang bang tumanon ba. Mo nang moingon jud ko karon kamo naggubot naman tag maayo. Kitang mga tao, kitang mga naka lampos og eskwela, labi na gining mga nag-eskwela nga mo protect sa atong konstitusyon, please revisit unsa may gahom aning atong Philippine Constitution karon masulbad gining atong problema. Masulbad oy. Apila ng pagbaha sa atong palibot og magbagyo. Sulbad gid na basta lang atong kanibang pahimugatan og seryosohon atong tuman ang atong Philippine Constitution. Kay maminaw gud ta ning atong mga leaders karon, kung sila lagi itong paminawon, maglibog na ta. Maglibog ta. Muna nga ako malipay ko na ipipila na to mga leaders nagsigig ingon. Basahan konstitusyon. Panalipdi ang atong konstitusyon. Isalikway ng mga tao nga wa na magtuman sa atong konstitusyon. Di ta mutuman ang mga tao nga di na kamaong mo protektar sa atong konstitusyon, kay kani man atong Philippine Constitution, mao ni maghimo nato nga sovereign people and united people. Kana lang gibutang des constitution nga maghimo kuno tag humane, unsa ta humane society, just and humane, ana din na, just and humane society. Sa ato pa nakasentro sa hustisya. Mao nang gahimo dayon tag tulo ka branches sa atong government. Unsa man to'y tulo ka branches? Executive, legislative, judiciary. Kung unsa man sila, mga check and balance sa atong balaod o sa atong mga operations, check and balances. Karon daghan na kay ni-accuse nga gimonopolize kuno sa usa lang ka branch. Dunay usa ka branch nato karon nga ni-act na sad siya as if it were the other branches. Maglibog na ka kinsay executive, kinsay legislative o kinsay judiciary. Unya, unsaon na nato? Balik ta sa konstitusyon. Labi na gyud ang gibutang diha nga kita kunong tanan mo enjoy sa equal exercise of our bill of rights. Ah, nindota ana. Nya diay uban diri giyatak-yatakan, diay uban diri gihagkan-hagkan. Naay ato mga gipang pili, gipang swelduhan nga mao gyud mo protektar sa atong konstitusyon. Yanuhon lag insulto, yanuhon lag oppress ang usa ka tawo nga wa nila mauyon ni in kuan ko no, in obedience to the order of the persons they like to obey. Hay namang equal exercise of Bill of Rights diha. Protection of our Bill of Rights. Balik tas konstitusyon. So, konstitusyon sa atong pagtuo mao ang Bible. Mao ni ang pulong sa Ginoo, ang ebanghelyo. Matod pa gani ni San Pablo, naa gani mousab anang ebanghelyo, bisag kami pay mo usab, bisan pag anghel pay mo usab, i-curse ng tawhana. Mao na doon na sa gani mousab sa atong konstitusyon. Murag wa na'y klaro, let us curse that person. Ano man? Imploring the aid of divine providence. Wa na na siya magsunod sa divine providence or divine guidance or wisdom. Nagsunod na na siya wa. Curse that person. Kaning ebanghelyo nga nagingon, higugmaa ang imong kaaway, kinsa ninyo dinhi ang mutuman gid ani? Taas ang kamot. Aron di mo ma-curse. Sige na. O gusto mo ma-curse? Ako, tuman ko ani. Kamo, tuman mo. O mao na, hunungan na ng away. Unya kinahanglan na sa atong konstitusyon nga imploring the aid of divine Almighty. Hunungon ta na ning away, magsabot-sabot ta. Magpaminaway. Dili magtinulisukay. Di ba? Naaman sad na sa atong ebanghelyo nga higugmaa gyud tong mga kabos ang labing ubos. Higugmaa og alagari ang labing ubos. Kinsa ninyo dinhi ang mutuman ana? Tas kamot. Ma-curse gyud mo og moingon di ko. O ana. Sa ato pa ang labing ubos nato ron, tukuranan man natog balay. Sa ato pa magsige kitag palit og CTUMM. Ani atong slot, no? Sige, ako mong tagagamayng update ha. Aron sad mo makakita. Salamat sa nagsigig palit. Ang atong CTUMM na natay halin nga 55,172 ka slots, 14,828 slots na lang yun ang nahibilin, tag 100 pesos per slot. Oh, atong pakpakan ang namalit ani. Nakatuman na mo sa atong divine constitution, serve the least ones. Ang ato sang SBF dag, ibayad tani sa atong mga contractors, manhuman na na, gamay kayog halin. Tag 500 pesos ni, naapay 15,549 ka slots nga available. Ako lang ning pagahisgutan, kay purti na tong tigom sa kwarta, kanang inyong kwarta, kaning atong kwarta, sige tagtigom para sa atong kaugalingon, pagpanindot sa atong balay, pagpanindot sa sakyanan, pagpanindot ang atong higdaanan, kanang mga gadgets nato, sige gitag panindot, siging tan-aw anang bank account nga dagko na kaig napundo kadiha, siging kwenta anang imong assets nga nindot na kayo kay bilyon-bilyon na, for what? Matod pa ni Kristo, way usa ni ining bato nga ibilin matumpag ning tanan. Mahanaw ra ng imong bank account, mahanaw ra ng imong balay, mahanaw ra ng imong mga beauty-beauty diha, mga gadgets nimo, mahanaw ra na. Unsa may di mahanaw? Ang imong binuhatan. Because at the end, after this life, kay mga matay man kita, hukman ta sumala sa atong binuhatan. Wa gilain, kana ra gyud magpabilin. Di na na mohukom ikaw, nindot man kag sakyanan, tag 23 million man na imong sakyanan, bulletproof pa gyud, ari kas langit. Wa pa gani siguro insakyan ang imong sakyanan padong sa impierno, tan-aw na to, di ba na matunaw dito sa kayos impierno. Ano? Ikaw kay nindot man kay kag naong, gastuhan man gina nimong imong naong og maayo, hala ari kas langit. Wa dili. Kay gabot na to dito, malata na ng imong naong. Sige, last na lang, lingi sa imong tupad be. Lingi ah. Ingna, di na ko mawili nimo. Ingna, din ako mawili nimo. Ingna. Unsa naman imong buhaton? Di naman ka mawili niya, di naman ka ma-attach niya. Ingna lang siya, gikan karon din ako mawili nimo, mahigugma na ko nimo. Ana. Kay kana manggong taong nahigugma will always sets free the beloved. Dili na siya possessive. Sets free the beloved. Nya unsa man nimo paghatag og freedom ang imong beloved? According to God's constitution, according to God's way of freedom, the freedom to do good and the freedom to hate evil. Mao na siya tinuod nga freedom.